Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka na. Mga igsuon, diyan na kita karon sa ikatulo nga Domingo sulod sa Adbyento. Ato karong ipadangat sa Dios ang atong matag usa ka mga katuyuan sulod nining santos nga misa. O karon mahimo kitang takos pagsaulog ning santos nga misa, ato karong hinulsulan ang atong mga kalapasan. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimod, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaot, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagtanaw ikaw sa imong katawhan nga nagpaabot sa makanunayon nga pagtuo sa pangilin sa pagkatao sa Ginoo. Itugot nga makadangat kami sa kalipay sa kaluwasan og sa kanunay makasaulog kami niini uban sa dakong kadasig ug kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Magmaya ang kamingawan ug mulambo sa disyerto ang kabulakan. Mag-awit kini sa kalipay ug mahimong matahom sama sa bukid sa Lebanon. Ingon katabunok sa Carmel ug sa Saron. Makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang halangdon o gahom sa atong Dios. Busa liguna ang mga kamot nga wala nay umoy, ug ang mga tuhod nga luya na. Ingna ang nakabsa nagpaglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios aron sa pagpanimalus sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakul daw lagsaw ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan modagayday ang tubig ug may mga sapa na ang disyerto. Unya mamauli sila sa Jerusalem nga mag-awit ug malipayon sila hangtod sa hangtod. Ug ang kasubo ug ang panghupaw mahanaw sa dayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, dali ug luwas sa kami. Ginoo, dali ug luwas sa kami.
Ang Ginoong Dios matinumanon hangtod sa kahangturan. Giampingan niyang katarong alang sa mga gidaog-daog. Naghatag siyag pagkaon sa mga gigutom. Ang Ginoo naglingkawas sa mga dinakpa. Ginoo, dali og luwasa kami. Ang Ginoo naghatag og kahayag sa mga buta. Ang Ginoo ang gapabangon sa mga nahilukapa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo na nalipod sa mga langyaw. Ginoo, dali og luwasa kami. Gitabangan niyang mga ilog balog. Apan iyang gisalikway ang mga dautan. Ang Ginoo magahari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion hangtod sa tanang kaliwatan. Ginoo, dali ug luwasa kami. Kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Busa pailob kamo, mga igsoon, hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tan-awa unsang pagpailob sa mag-una samtang siya nagpaabot sa pag-ani. Mapailubon siya nagpapaabot sa una ug sa ulahing tig-ulan. Busa kinahanglan nga magpailob usab kamo. Lig-una ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsoon, ayaw kamo pagbugal-bugalay aron dili kamo silutan sa Dios. Ang maghuhukom anaa sa pultahan. Mga igsoon, hinumdumi ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himoa sila nga panag-ingnan sa mapailubong pag-antos taliwala sa mga kalisdanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayganin niyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Kinutlo sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag didto sa prisuhan bahin sa gihibo ni Kristo, gipaadto niya kang Hesus ang pipila sa iyang mga tinun-an ug nangutana sila kang Hesus,
Sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga muanhi o magpabaabot pa ba kaming lain? Si Jesus mitubag, pamauli kamo og suginli si Juan sa inyong nadungog og nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nangaayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nangabanhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadtos mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Samtang na mauli ang tinun-an ni Juan, si Jesus miingon sa mga tao mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan dito sa dapit nga waaw, unsay buot ninyong makita? Bugang ba nga gipilay-pilay sa hangin? Unsa bagayod ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga luhog pamisti? Ang mga tawo nga nagbistig sama niini ato ang magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gayud ang inyong gipaabot nga makita? Propita ba? Oo, sultihan ko kamo. Nakita ninyo ang labaw pa sa usa ka propita. Kay si Juan mao ang giingon sa kasulatan, aniya ang akong gisugo, nagingon ang Dios. Ipadala ko siya una kanimo, aron andamon niya ang dalan alang kanimo. Hinumdumi kini, wala pa'y tao nga sama ni Juan nga magbubunyag. Apan ang labing iwit sa gingharian sa langit, labaw pa kaniya. Maigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Diyayo sa ka senior citizen na, nagbiyahe siya gikan sa norte, padung dinhi sa syudad. Mapagsakay niya sa series, iyang giingnan ang konduktor nga, "Sir, pukawa unya ko og maabot na sa liluan." Mao na iyang gibilin nga mensahe. O nitando pod ang maong konduktor. Pilay sugilanon sa kabisi sa konduktor, naabot ng Malagmandawi. Wa man niya mapukaw ang maong pasahero. Mao nga niingon siya sa driver, "Usus, di ba katakasab-an ani niingon ra ba ni nga liluan siya?" O niingon, nagsabot sila sa driver, aron di takasab-an, basig isulti niya ta, isumbong niya ta dito sa tag-iya, dito sa kumpanya. Ato na lang ning ibalik dito sa liluan. Mao nga nibalik sila sa liluan. Pag-abot na dito sa liluan, gipukaw sa konduktor si Manang, "Nang, liluan na." Ay, ni matas Manang. "Asa makadapita manaog sa liluan, Nang?" Siya nga, "Di man ko sa liluan, nagpapukaw lang ko nimo kay basig malapas ko." "Asam day ka manaog?" "Mandawi." Maigsuon, kining panahon sa Adbento, ang mensahe nga kanunay natong mabalik-balik pagpaminaw, pagpamalandong, mao kini ang pagtukaw, pagpangandam. Mao na nga mga pagbasa karon nga ato ang madungog, puros gyud nga dasig nato sa pagpaabot nga madasigon nga magtukaw, nga dili magluya-luya. Kay daghan nga mahitabo sa realidad sa ato ang kinabuhi ibabaw ning kalibutan na daghan nga diin nga mahikatulog ta. Daghan sa ato ang mga kaubang Katoliko nawa na, di na mubalik
sa pagsimba tungod kay nakatug na ang ilahang mga pagtuo. Daghang mga sitwasyon, realidad sa itong kinabuhi nga makapakatug nato. Labi na gidihang atong problema, mga suliran sa kinabuhi, ang ato ang mga balatian, mga kasakit, kini maong mga sitwasyon na mao dyan yung magbalik-balik diya sa itong kagalingon nga usahay, diha sa itong pangindahay, pag-ampos Ginoo. Nagtuotang ang Diyos, wadong gatong pag-ampo mo ng mga pagtuo, kadaghanan, o uban sa itong mga kaubanang makigsunan, nangawa, nakatulog. Mo nang importante, nga bisan taliwala sa daghan kayo natong mga suliran, daghan kay nato nagkalaylahi nga mga kadimalasan nga mabot sa atong kaugalingon, kinahanglan buhi kanunay nagmata, nagtukaw ang atoang pagtuo nga ang Dios inigbalik kining tanan taliwala sa atong kasakitan o mga problema, ana ay ihatag ang Ginoo nga ganti. Kung mahinomdom mo sa sambingay sa Ebanghelyo kabahin sa napulo kadalaga nga nagpaabot sa pamanhonon nga diin gisulti nga ang 5 maalamon tungod kay ang ilahang gidala nga suga, nagdala sila og idugdugang nga lana. Apan ang laing 5 nagdanghag lang tungod kay wa sila magdaog igdudugang nga lana. Sa diha nga nadugay pag-abot ang pamanhonon, napawong ang ilahang suga. Apan kadtong mga malamon na ay lana nga igdugdugang hangtod nga niabot ang maong pamanhonon ug sila ray nakasulod didto sa bangkiti sa kasal. Mao po na sa ato ang pagpaabot sa ato ang manunobos mga kaigsuonan. Kini nga to ang kaugalingon sama sa suga. Ang ato ang kaugalingon, kinahanglan pod nga ato ang butangan og lana, dugangan sa lana sa pagtuo. Og aron pod mahimo kining takos nga bubuan sa grasya sa Dios ang ato ang matag usa ka kaugalingon, labi na ang atong kasing-kasing, mao gud mismo nga ato kining hawanan, limpyuhan kanunay sa unsa mang mga sala. Mao na nga importante nining panahon na mao jud ang pagduol pod sa sakramento sa kumpisal. Aron ang ato ang kaugalingon ng atong kasing-kasing hawa sa tanang matang sa sala. Hawa sa tanang pagdumot, mga kalagot, mga pagpanimalos. Kay aron ang grasya, ang lana sa Dios, mao'y igdudugang diha sa atong kaugalingon, nga bisag taliwala sa bisan unsang mga kalisdanan, mga unos sa kinabuhi nga moabot ni kinabuhia, mulahutay nga magsiga ang atoang pagtuo. Busa makigsunan, mao kini ang ato karong angay tan-awon o gusisaon sa ato karong tagsa-tagsa kakaugalingon. Diya nakita karon sa ikatulo nga Domingo sa Adbento sa atong pagpangandam. Kumusta naman ang imong kaugalingon diha sa matang sa pagpangandam sa imuhang kasing-kasing? Manindo kitang tanan.
Nagato ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Kristo yan nakabugtong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus namantay gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa katulukadlaw na banhaw, misakas sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Sa atong pagpagandam, diha sa atong kasing-kasing, aron pagsaulog sa Pasko sa pagkatao ni Kristo. Mudangop kita karon ngadto sa Dios nga atong amahan, dalang atong pagampo diha sa atong pag-ingon. Amahan, patalinghugi ang among pagampo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan lukob sa tibuok kalibutan. Madasigong mopadayon sa iyang misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa kinatumyang mga utlanan sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa pangagamhanan kanunay mag-ugmad alang sa unsay makaayo sa tanan, inay sa ilang personal nga mga interes. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga kita nga nagkatigom sa pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, sa atong pag-ambit ni ining pan gikan sa langit. Maangko nato ang kapuno sa grasya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nawadag paglaom ug kansang pagtuo nagmaluya. Mabag-o ang ilang paghigugma kang Kristo, samtang nangamdam sila sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga matuohon nga nanag-una kanato, makadawat na sa ilang ganti ang kinabuhing tunhay didto sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Dios sa mga amahan, gisagop mo kami nga imong pinalanggang mga anak, diha kang Kristo. Tabangi kami aron magbatinod-anon kami magpuyo niya ng maong kamatuoran, samtang nagpaabot kami sa pagbalik ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, magampo kita. Aron ang akua o ang inyuhang sakripisyo, dawaton sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawatan na sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagimaya sa ngalan, alang usab sa itong kapuslanan ug tibok niya santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay honong kininggasa sa among gugma, aron matuman ang katuyuan ining santos nga misteryo, og madangat gayud namo ang kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos, aron pagpakigtipon kanamo sa magtao. Gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto.
Gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga gisaad nga kaluwasan makabot na namo. Nagapaabot kami sa adlaw. Kano sa si Kristo among Ginoo mo balik dinhi nga mahimayaon. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyag pan. Mipasalamat kanimo mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, o Panginom kamo nga tanan di kaniini, ay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balik Aron paghandom sa kamatayog pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhig kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi na ang among mga minahal sa kinabuhi nga among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, og sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya. Gihatagan ha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Magampo kita nga moabot unta ang gingharian, sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Ama namo nga naa sa mga langit, pagtaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dauta. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaosab ka na. Atong ipakita atong panaginigsunay. Cordero sa Diyos, managawag kang sa mga sala, sa kalibutan. Kaloy kami, atagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dila ko ang imong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat,
diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, kaluy kami, aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa maabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinagi sa imong Diyos nung panabang. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anasab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadan ninyong kalinaw ug ipaambit ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.